makuyog-uyog ang kalibutan, moingon si Papa Jesus, diya dayon kada pasidunggan sila. Asa na ako mga karnero? O sa i-presentar sa mga pari. Nah. Wow, good. Madala ni mo na kung mamatay ka. Iya kung maligo ka, hubo man na. Iya kung mamatay ka, hubo man na. Saan pa, dili ang gusto kasi mo kasi laging. Temporary din na. Oh, naglang na. Ako. Ito mo po sige. Butan na ako. Kali, ano rin, pintas. So, isang nag-blessing ano? Ano ko? Rawa. Eh, tayo, sige. Isa sa na si... I-learn na ko sila ba? Ako yung sungkod. Wala na. Tidak ka mo. Wala ko na. Nangingaw ko na sila. Bunga ka ako. Ibo talo. Init lagi. Usap na mo tayo. Init lagi. Oh, dia. Ako na. Ulan. Ada na po dito. Sila magsulti na mga ako sa malaban. Ang sige mo ang tago. Ako na po nagsulti. Ako na po nagbuhat. Scripted ko. Kapon ang agtan. Hindi ka ba na? Kalayo. Ilawan mo. Wala pa bukan refresh. Ya dili to ingon niya. Ramadaman mo ba kung abot? Di kaila. Ramadaman mo na. Dahil maghiling-hiling ko na madaman. Magkahiling lang yung pag-anak na rin yung murag na inaabot ng... Ma'am lang hiling yung balito niya. Yung abot ng murag na wala pa rin. Oh, dahil dapat patumba-tumba din na sir. Bukalit mo. Di ba? Mahanak mo pa. Wala ko ba na? Tulok na lang. Anak, wala yung orientation. Kaya ang ilang yung orientation na kung magpiyong mo, papiyong mo ka. Kung magpiyong mo, anak akong parang nakagani. Okay, ano na una? Ibalik ka na dyan. Lagi mo lang wala. Ang murag ikapoy na lang sa mga anak dito. Patumba-tumba. Patumba-tumba. Parenan siya. Ang titingin. Mahiling ka kinsay. Healing place nga. Ha, may nakapawin tag. Mag-isip ka pa. Tanawan din siya. Ay, nagyan. Yan, matumba ka. Itulak mo ka na. Uy, wala. Kamu tahu na. Baka malaing una-una. Pag anak ko na, hatag ko rin galing. Next time ang pas. Kisa healing place niya diya. Eh, kapon ako. Kasi ang pare ko na matumba. Nay, mananambal nga. Pakyo na iyang itambalan. Alam mo, tuwa na nga. Kaaptik, naghiling, ano, matumba. Dautan din na eh. Namagod. Tuwa na naghiling, matumba. Tumbatan na. Na! Kaaptik. Basit ang balik ka namin. Ang hiniling pa. Kaaptik, di mo manong matumba. Ayaw tuwa na. Mupatay din na sa tao. Patay jud. Patay jud ay. Ang alam mo na kayo. Pag anak ko na hatag ko na sa hindi mo asabay ko na sila. Naaman ay hangin nga yan ah. Hangin nga murag mapil mo tapos sabay ka.
Anak kita niya mo, anak siya ako. Anak niya na mag-awit ako na kayo. Matangbalan. Gawas atong naipusin kasi sa una din ng libo. Ikapalin mo na. Di ba na anak? Terus anak dito ng anak. Tumban, matumban na ginagkiya. Mau na siya. Wala pa gani ka na sudlan. Sudlan. Sigaw mo ng mata ng kasis ba? Napoy sa Facebook no ka pag prayer ano. Correct. Ano naman eh? Sa to pa. Gila ko sa spirit, nagpailat mo na espiritu. Ang espiritu sinusian. Ato ba yawa ko tulo dito. Tanan ak na dito na ni. Ilang ito man sa ang sultan at ang gamitin. Ako nawala ano sa kawan dito po. Apa? Sarap na naman. Asan ako mga kapatid ko siya. Layo kayo sila at kaila sila na kaila sa pondok. Sakit din na sila. Sukinda na nag-abang mo na dito. Kaila mo siya sa iyong magbalantay. Puti nagana. Mayroon sa maipas nolay bili ni bato ninyo. Bili nun ako. Tanaw ka naman tapok sa ako. Ikaw, asa imo mga tao. Katuan dito sa Tuan dito sa mga mao na problema. Mao na magunit sa nigo, mag-uyog-uyog. Ya sirado ang imong lugar, yung sa asa na ako mga kardero. Kamu mudagan magin mo na ako, dai, mudagan mo magsakit. Tama? Ayun, tama. Ya karon wala man sila nahanad, mudagan sakit ginahan. Wala sirado man ako masakit na dito kung maguyog-uyog ang kalibutan, moingon si Papa Jesus, diya dayon kada pasidunggan sila. Asa na ako mga karnero? O sa i-presentar sa mga pari. Na. Wah, good. Ako dre basi maginahinay dag uyog-uyog dre, maginahinay pud kamang ginangita tanan dre. Ah, Kamang yun. Kamang. kamang. Uban man gina sa imo kay asa mo mahunong mo. Kamang git kay para Wala, tirado man. Ako lang ay dagdag-dagdag. Nga nagagod ko sa pagpapurad mangindadikit ko ba. Nga karon aso mga pare may ingon na si Papa Jesus. Asa na ako mga kalin iba ikaw ang pastor. Ya siratan man nila kay sa iba na linog-linog siratan man kana mawala. Asa na? Ay tuwa dito sa katiliman. Tapos lang bayad man. Na may pagbalantay nga wala ka lumdum ang iyang mga karnero sa yun dali kanina dali nung daan napok mo gina dali Tapos gina din sa emo. yung mga sa ato ko kay Noli asa na ko mga karnero Papa Jesus ko di pangkapoy din nakadung na siya kanina kadumdum na siya di siya magbalantay na alito na anak asa ikaw makamagbalantay na ako magbalantay ka wa magay karnero na animo Kuya ay, kuya ay. Di ba pre? Naglinog kumagato sa lawa, naglinog yung kagayan hinay ra. Pakusukan ay. Samok ay. Ha? Pakus ko na ito, bakit samok ay. Eh, napil mo na ito nga, kung matulog ka, ayahay na kaita, gawa no? Bigmata na po na to, murag mabalaka na po ta. Yes, sana matulog ka, di ba lamig kayo? May problema? Mas maayo na lang, matulog. Ha? Kung daw sa'yo, pupututan, gini ko na una sa tao. Karoon ang problema, ang kaluwasan. Di mo ko makaluwas. Nagsulti mo ko, di ko makaluwas na. Di mo ko pareha ng nagsaan ninyo nga. Tuwa na siya sa langit. Nung pagkanaw mula sa Diyos, may buot-buot. May pagkabot-buot. Majud buot. May pagkabot-buot. Labaw pa sa siguro eh. Labaw pa. Ay na kabalaka. Lakaw lang ko nga pare ka Moises God. Yung na mo ka Moises. Di ba kaya ko concern man. Oh, ulit mo. Ya kabalo man mo asa kita magtapok.
Ang alang, dito ko magtapo kay Lita, niya sige po sa... Hindi pa ko kakuha ninyo. Dili. Hindi ako man mana. Pero kung asa mo maabtan, okay ra. Oh, lagi, oh. Nakabalo man mo nga, ikabot kita sa una, kung sa pagkakaroon ng kinahanglan na kita. Oo. Kumusta ka? Kumuhay ba? Mangita mo tabi na mo din. Kasi una na may glalugpitan, huwag ka mo pa yung habilin ba? Huwag ka mo, ay, salamat kami na lang mo, puli din, kaya wala na silang nuni. Oh, dato, makabot pa rin mo. Sa itong gitukod, pare. Salamat, kami pa nahabilin din makatulong na yun nga kamera yun, among floor mat gidala. Muli tayo po, may. Pabagis, gipulihan. Pinag-una na mo ito. Puta hilak-hilak po nila. Ay, gibihan. Wala na, may anak ko. Ano, may hilak man mo. Ipauna naman mo dito. Karoon na po ka mo nung pulihan. No? Bilin kita anay mo ko lang langit pa rin. Kalareng. Ayaw po pang dal. Wala na gud kontento. Kaya ang Ginoo nagkuban man na ninyo. Kampitan sa banay mga anghel. Pagkanaan ko na dagan-dagan dito sa halaka. Nangapakong naman mo. Sige balik-balik. Halaka, naway ko na doon. Naaptan mo. Gaya itong naulahi. Oo. Hinahinay lagun tagbakla ring ba? Gabi mo, ako sa nila, natrapo na ko ito, isoksok na lang natin dito. O mga matay, ang tao dali, rapag kayo, naipatay din, nagbubuli, hubuan na po, ilis na po ka. Mahalan po ka, naglakaw ba, yan na, di na mapatay, huwag ko muna patay ba. May mo din na sa parin, huwag ko sa nina. Sige lang, naipatay dito ba? Huwag ba, nagkakuha ko sa nina, Ako ko siya ka. Ato lang yung labhan na. Tabang laban, nagkurog-kurog na ka. Nagkurog-kurog na ka. Sa laban, sa nato na, ayaw, katugnaw na kayo ko. Isok-sok na lang na ako na. Napapatay na kita. Mao. Basta wala na kayo laing choice. Oo. Mo, makuha na gini mo. Tanawa ko na ako, wala na kayo laing choice. Okay, ano na po joke ha? Halimbawa, karon dili pag hindi magpailo sa iyong anak. Oo. Di pa ginang paalo sa anak naman, no? Maulaw pa. Kaba na. Tawag ito. Tama dito. Di ka pa kung lubot. Di pa magpailo. Di pa makapatuman. Pero kung nagsakit na ka, naglisan na ka na sa may anak, ilohin. Wala makilaing choice, hindi na makakaliho. Tama? Dili. Karon murag kinsa mo patakot-tago. Dahil ito, nagsakit eh. Wala na makilaing choice. Kaya ito na Tama. Reniro mo hilas kayo. Laminawa kung abdi kayo. Iluhan na to sa Arden. Dalain. Pero magsakit. Kasama kami. Pero nga. Kung gwapa pa kayo bata, pa kayo tumutli. Sila sa magtago. Pero nagsakit kayo. Bilang ka na. Pero nga. Bako ka na. Klaro. Gana lang ay. Tangis, sir. Sir, sige, be. Tangis, sir. Ako lang utang. Ikaw lang? Sige, ikaw lang. Sige, ikaw. Sige. Ikaw lang. Ako. Tama na, sir. Tama na? Kining isa ka masok. Oh, sa'yo na sila. Kinsa nagtimpla na yun, kinsa man eh. Gano'n ni An? Tangan siguro. Lukod na mo tayo. Bilang lang nato. Tabili lang, tabili. Tabili lang. Way karo. Nah,